ano. Kuan kana pong katong lubi-lubi ba nga putol na malaya nanay sud atong has. Magtigbas bitaw na ako ni dugo. Ay, sige. Muna nalibugan sa insect. Kay Pilipino ko na dool, nga. Siya ko na dool, di man mo nga. Wa man tamaki dire. Anong insect? Na, inibalik ka ni sa ato ni. Mga panapon na ni. Ito man ang pabrika. Mahal lang yung ibalik. Mura po kita tapping. Tapping. Kung sa wayang bata, laki. oh laki. Why? Budget pa ni.